Cooks, ali cooks. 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 Ali cooks. Cooks, cooks. Cooks, cooks. Ali cooks. Ali. Oh, no, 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 no. Tubo ba ka? Ali, ali. Cooks. Cooks, tama mo ito, Cooks. Cooks, Cooks. Apa sa mama? Cooks. Cooks, Cooks. Uli, Cooks. Yan, mga ka-listeners. So, ni apas si Cooks, Cooks. Ang akong iro nga si Cooks, Cooks. No? Ali Cooks, Cooks, Cooks. Cooks, Cooks. Ali Cooks. Cookie dog. Ali Cooks. Very good. Ali, very good. Very good. Asal. Ali. Ali, boy. Ali, boy. Cooks. Cooks, Cooks, Cooks. Cooks, Ali Cooks. Cooks, Cooks. Cooks, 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 Cooks. Ali, badali, badali, boy. Boy. Mga huy kada, boy. Boy. Mga huy kada, Cooks. Cooks, Cooks. Cookie. Cooks, Cooks. Cookie dog. Cookie dog. Cookie dog. Lain ang pinig dia, Cooks. Cooks. Ali Cooks, gawas. Lala, gawas, gawas. Dali, dali, dali. Dali. Ikaw, dali, Cooks, Cooks. Cooks. Dua si Cooks lah, Cooks. Boleh na, Cooks. Cooks. Muli na mga Cooks. Yan na akong kahoy. Pahuway sa gamay. Iwaros na. Iwaros, alimuot na. Niligo ni, purmaha. Kinahanglan ni maligo, no? So, pahuway sa. Pagting limuot sa paminaw, mga ka-listeners, no? So, nagkasamad-samad ko ba? Nagsamad eh. No. Pinapaytiil na ko kung nasamad bildo siguro yung nakasamad ano tunok mga ka-listeners grabe. Ito sa akong mama dito sa unahan nangahoy siya at kuyog sa among silingan no mao dito may apas ang ako ang iro nga si Cooks si Cookie dog no so gwardiya to sa akong mama si Cookie dog nya mo na akong uli ani mga ka-listeners kay magdungag pa ko no kay way kaon akong iro si Chay dog no og kato way kaon ang ubang mga iro kay mao kadungag og kanon no so nga akong siguro luto ganina champurado ra may umang koy ikasugnod na kay daginuton kayo ang kahoy ba so ang bahaw na akong gichampurado no mao akong gi kaon kasurvive gyapon bisag way paniudto no. So maura akong gipamahaw og paniudto ang champurado. Iyan si Cooks gigandagan. Cooks. So karon mauli na ko mga ka-listeners. Okay.
maglanga no. Thank you so much for watching og amping mo kanunay mga ka-listeners no. Shout out ni Ma'am Cecil Ruben, Ma'am Bill no, ni Ma'am Life Journey Daipod no, ni Ma'am Grace Bangkaplor, ni Kate P. Garcia, Angie Di Binagracia, ni Stayap, Ongol Toledo Vlog, Chili Wong's TV. Shout out po katong ming tabang no, hindi magpa-mention nya si itong sa una sa ganing tabang no, nga di man sila magpa-mention you know, pero na-mention ako itong usa sa una bisag dili magpa-mention ba, na-mention ako kay tungod sa akong kalipay pagpasalamat ba no. Karon di lang ako i-mention kay di man to siya magpa-mention no. So mga taong mutabang lang sa sikreto ba no, so dako ganti nas Ginoo ni kini sila, ini mga taong mo share gyud silang grasya ba, mga mupaambit sa mga kabus no. So panalanginan gyud mo sa Ginoo mga ka-listeners no, katong mga kuan ning paambit sa ilahang grasya no. Salamat kaayo ninyo tanan mga ka-listeners no. So di ko makalimot ninyo no, usahay malimtan lang nato og shout out no, pero di ko kalimot sa inyo ha mga tabang no, labi na ni Ma'am Life Journey, Ma'am Jisuli nya ni si Isim pud, si Isim no, nanghatag karon og load no, pagid mahurot no. Salamat kayo Isim no. Nya pasensya jud kayo no, kay bisag na koy load wa pa jud ko kalugar kayo upload og drama tungod kay nasa mga giasikaso ba no. Nya salamat sa katong ni Ma'am nga di magpa-mention no, katong nahatag sa mga ni katong pagkabalo niya na suspend akong channel na nangatag siya tabang no. So nagamit na ko sa akong confirmation no. Dako kay og salamat no, kay nakoy pang mga gi-budget nako ba, mga panggasto, palit bugas no. Yan na. Nya sa pa ba ito ma-mention na to ron. Shout out po sa mga solid listeners nga kanunay nagakomenta, sila Annalyn Samson, Annalyn Buatis, Maristel Humawan, sila Charlene Pacana, si Junil Entica, sila awan na ko kabantay na Hector Talon ron, si Daryl Resurrection, si Noel Urbano, Bilmar J. Cañete, si Bergs Digsab, si Saisi Morales, medyo malimot siya ko ba? Kinsa man ko siya. So ni kuan Angie Di Binagracia no, nya Super Pop Girls, kinsa pa ba to, si medyo malimot, medyo maipit lagi kuan ni una mga ka-listeners ba, si nalimot na gyud. Sige na lang, sa sunod na lang kayo no, makabasa tas yung mga comment no. Salamat kayo sa mga wala ga-escape og ads no. Dako na ng tabang no. Kay bisag panagsan lang ko maka-upload og drama, pero tungod kay wala mo ga-escape og ads. So nagahapoy sintabo nga matigom no. Mao nay kuan akong isipon nga inyong tabang na ko no, kanang pagdili sa pag-escape og ads. Nya katong mga dili sa ganahan mo suporta, mo nagingon nga escape ninyo ang ads no. Nya ang di ganahan sa tuwang sige istorya i-editso ninyo, forward sa drama no. So ana lang no, kay nabay uban nga masuko gud no. Okay, murag nataas yun noon. So more to mga ka-listeners, thank you so much for watching no, kay hapon na amping makanunay ug God bless atong tanan. So nakita rainbow mga ka-listeners no? Na rainbow ba? Nasa may plastada niya. Kita naman ito ng rainbow eh. Yan. Oh, yan. Nice. Nice. Tagsara po magpakita ng rainbow ba? Muna, nga ito lang yung videohan para nabutay video sa rainbow ba no? Mapakita man og mga ngani nga panahon no, kanang init bitawon sa mukha tag-uwan. So nga na kasagaran magawas ang rainbow no, kanang init nya mukha tag-uwan ba. Ayan, videohan ako ni para
Nindot po tanawon ba no? Sabay po sa palibot bag na mga kahoy-kahoy, mga dahon-dahon. Yan. May plastada ni dapat ka ng klaro gid siya. Yan. Di kay plastada. At least nakita siya. Ano na lang. Sudungan to ng palibot. Ayan. Sudong tas palibot diri. Dahil kong kahoy. Tipid-tipiro na. Pantog sa simana. Yan mga kalisers no, Morto. Thank you so much no. Thank you so much. God bless atong tanan.